kaigsuonan, ako si Senador Bato de la Rosa. Gikan sa kahiladman sa akong kasing-kasing, nasuportahan ako ang pagtukod sa RAIDS Coalition. Usa ka panahiusa sa lain-laing kusog na andam mugarog alang sa kamatuoran, pagpalubag o kaayunan sa katawhang Pilipino. Ni ilang panahona, dili na igo ang tagsatagsa ng pag-away. Kinahanglan nato ang usa ka tingog, usa ka direksyon o lig-ong malubanan, batok sa korupsyon, pag-abuso o mga lakang na nagtulong sa pagpahilom sa oposisyon. Ipahayag usab nato ang akong tibuok suporta sa pagpanguna ni Sebastian Duterte isip leader ni nga koalisyon. Naihan nato si Mayor Basti na usa ka isog na ay baruganang andam makig-away o i-away gid niya ang justisya alang sa katawhan. Paglabaw sa talan, nagpadayon ko sa pagsuporta kang VP Sara Duterte, Inday Sara, na nagpadayon sa pagserbisyo sa atong nasod bisan pa sa mga hagit o pagsulay na iyang giatubang. Dili kami musugot na gamiton ang politika sa pagpahilom sa mga leader na tinuod na nagserbisyo sa katawhan. Kining awaya, dili lang alang sa pipila. Kining alang sa tanang Pilipino na nangandoy o tarong na kagamhanan, makatarunganong sistema o mas maayong kaugmaon. Panahon na aron magkahiusa. Panahon na aron mabilog. Daghang salamat, mabuli ang katawhang Pilipino.